Siya na kay muha sa ako ang na kuan gahapon. Yes, tinod naghilak ko kay kuan lang tungod sa akong kahuyang ug sa akong mga nasuot sa akong nahuna. Ingana or week ay ko kay tungod kay wa kay ko'y pagsalig. Ingana ba? Nga, pasensya na kay muha kay ang uban makaana man gud sila nga gi-content lang nako. Uy, nakaana baya jud ko no nga. Dili baya jud lalim ang ingani nga sitwasyon sa amoa. Mauuwam kay mo share sa akong mama ug papa. Uli kaayo ha kung diri na ko na kuan sa Facebook kay nga po dahil naka-feel sa ako ang na-feel po nga na po dahil ilang nga nabati sa ilang kaugalingon ng depression, anxiety, postpartum mao sa pagkahitabo ato pagilakilak na ko ano ko ganahin magkuan mo post wa ko ganahin mo comment nakabasa ra ko sa mga comment ninyo wa ko ganahin mo reply kay wala pa ko sa hell at wa pa ko maayo kay ato bakit murag ma-depress pa sa kog balik pero nakabasa ko sa uban nga comment nga ning ana sa na-feel po nilang kuan na-feel po nila ako na-feel na mao to karon ako lang gipadangat ninyo mao na ang naitabo wa sa ko'y labot ng mamarites mahilabot sa akong kinabuhi kay bisan pa man magbuhat kog nindot mao mangyapon bati mangyapon nabutan o sa ako mao na di na ko mahilabot anak nila kung diha sila nalipay nga i-judge lang isa ka tawo tungod lang sa nabuhat anak ko mga anak na lang di na akong focus na ko anak kay ako focus kung kugalingon kuan lang naghilang ko sa kugalingon og thankful ko sa ako ang gagaw nga iya kong gitabangan ng anak nga nagkinuo dili nagpadalaan ng mga depress kay iya sa nagian mas worse pag iyaha kaysa ako thankful kay ko niya kay iya ko gipamatngon nga anak ayub tay nga anak puko sa imong pagsalig sa Ginoo yes tinuod yun ang ginagay Ginoo nga kuan sampit lang kaniya dili man sa tanan higayon nga tanan madungog atong pagampo pero nagyud siya nga bisan pa man sa usa ka lisod imong kinabuhi karon. So pasalamat ko sa kuan namo nagasuporta sa ako nga magpakalig-on lang gyud kay naagitan ko'y anak pati na akong biya ay kung biya ang kusog ni mama usahay mawik si mama mabad ang hunahuna ni mama Bino pero panangga man ta sa God Bino plain kiss na siya ni God nangga man mi sa God na mawala to ko masulti nga pasensya kaayo kung nakabuhat ko ato ha sa inyong tunguan nga ang uban nag-inuira ko no pero dili dito inuig yun tinud anay jud to kung nako ano nga nagong huot na gid kaayo siya ba mo na ako lang gi-share dire nya makanang uban nga anong dira man social media na pasensya na kaayo murag diri man gug kumurag nakabitaw og kuan ba katungod sa ako ang kuan nakahuyang mauwa ko madto silingan mauwa ko madto sa ako ang iyaan sa ako ang ginikanan kay naunsa man day ka na budak ko di murag ko kay ko ginaan ba mo di kay ko kapagawas ako kung gibati nga paghilak mo to ako na lang yung gihilak kasagaran man gud sa nakita sa mga post is kalipay na jam-jam lang kaya pa kay yes nabaguhan mo nga ingani ko labi na joy ako nga is kalipay ngano nasad man ang girl